man. Nauga lagi, suwaga lagi. Shuwaga. Shuwaga. Dili ako magmotor. Dili ako. Asa man sa baliti pa? Araw. Araw. Agoy. Sabi ako. Sabi ako. Meron po Nasa na na. Na, kuya, pag sure di ako kuya, magtulog mo ka tani ka naman. Tulog na na yung front drive ka na. Uy, simba ko. Get long hair that has treatment stronger with aloe vera and castor oil. Some Nami fritter, oh. Sa panang uban niya, te, hatke. Maruya na din. 28 ka mo. Ah, 28 na dati? Ah, sige. Pariguro na natin. Hindi na mo din para mahuman ka nag-ihop. Ice cream no, ice cream. Kasi na ka nang ganti. Ha? Pag may malita na si Sally dito. Grabe. ikaw nagsayaw sa sayaw sa bukito. Ala oy. Pakapinin lang be, pinaskuha na mo ba? Julia ba? Oh. Oh, dawa. Balik-balikan na diyo. Tanlad. Bisa mo mamuli? Unya mga kanang landong-landong na. Ay, na mamuli. Tayo na naman sa badi dito eh. Muli na naman sa Australia. Nailan ko sa Muli na Australia. Nawala ko yan sa birthday. La. Wala ko ka lang sa birthday lang. Kailan? Salamat tayo ha. Gina-gina tanin mo. Ala ko yan. Ano yung tanong ko? Kaya abis ako na ice cream na yung galat eh. Abi ka ice cream na yung galat. Tatay Aben! Hoy! Paris niya! Bless ka, tatay! Nasa sila dari na guys. Nag-inom sila lari. Nasa dari dyan yun dire. Ala ka. Na, ang papa na yo. Oh, kana pa ilay lagi papan mo. Ala. Namin dire sa kuan. Sa Flores Village guys. Ito guys, so.
Katawa mo, Joe. What's my name? Keeping? What's keeping? Kung singero. Ha? Hi! Manghapon! Gwapo maligi ka. Ay, pura biyag. Babi ako. Wala lagot sa imo gwapo. Di mo na nagikan. Lagi kan? Di lagi ka na nga itong kagwapa. Sa imo kagwapo. Ako pinagkapitan. Ha? Kapitan ako iba. Asa? Ay, gata na ito? Adi at merkado kakolakaw mo tiguang kakolakaw. Basi mo Mata daw kay tabo ko ikaw ikaw na wala ka man diha. Tabo na mo ko dire. Grabe yung pulata sa imo ganina. Ano? Asa? Abot mo kuno kay ngunit kisay. Na ano ba may dani? Nila. Wala to sa tiyan ka pa rin dili mo rumbo di ay. Na magluto masayag manok. Ano sila ka ba mo? Talo? Ano? Ay dito. Ah, dali. Ras mama dali nagkonkon. Uy, si Mimi. Ay nara. Tay, nandun tay. Uy, si Tatay Lulong. Uy, nara ko nagkuwag sinabunga. Bisa niyang manok. Bahin-bahin. Hi, Deng! Andeng, asa mo mama? Oh, nagubay? Oh, please tatay, I'm sorry. Excuse us. Please tatay. Please. Please tatay, kapa tatay isa. How are you today? Okay. Pares! Pares! Pares, likod. Pares! You are bored? Bored? Ay, pinugos na niya smile, oy! Ay, binalian niya smile, oy! Pinaglia! Manang din. Smile mo dan. Uy, kampot na. Smile lang. Tumediya mo ka! Ayun, sa lagi pagkilabot. Gigansak. Amo na pa kayo, sir? Oh, kapatid, Odro. Picture din, ah. Wala sila shot, wala man pakinga! Ay, naman pa no? Video mo. Alicia. Lagi. Vlog na, vlog. Ah, vlog yun na? Vlog din ka na, dito si mama. Pares niya. Ito lagi ako. Sige na. Picture mo, picture. Be ako na picture. Ano na, Mek, picture sa akin, Mek. Picture. Tatay, kaya Sa balik 15 years nga kalong ang may laba. Nakalay puto. Ito ba? Ito ba? Bakit? Pili mo dito ka. Picture. Dali na. Rapper. Picture. Sok, direct. Apel, ito liya ka. Liya. Justin! Justin! Apa yang aku sawo? Ay, ako lang sa ito si mama. Picture mo ko. Ah, may wala ka din. Naklugay kami dito! Pagdali, nanay. Taghanan na Ano wakiwit? Wagi guys! Wagi! Wagi daw! Wagi Ay, daw! kasi grabe yung film. Ano daw? Wagi! Wala na na film mo eh. Siguro nagkidlat.
Mana? Mana? Kedua. Yake. Yaki! Yeah, another one. Yaki! Anak Emil. Ya. Suro. Ayun yung nata. Ay, di. Ayun na. 1, 2, 3. Nah, wag na po si Alian. Ay, sa kamera mo. Naon ba si? Sulok. Sa kamera niya. Oh, ikaw madalayo. Berpasa ang kahoy. Hala! Say hi, tatay! Nakita ko ang ako, oh. Oh, gwapo, may lambot. Gwapo, layo sa ilang bus tay. Ay, sa pag ilang bus. Sa akong auntie, guys. Sa Ayan, sa happy. Ang vlog. Ako isang auntie. Ay, tagiyan. Ay! Oh, isa na o kante. Mga gwapa, mga tagiya sa mansyon. Tagiya sa mansyon nga mong ganyan, karon. Pagkita na to si Tatay Lulong. Hi sa akong vlog, tay. Noon. Nga naman. Say hi, vlog. Isa man ako yun. Say hi lang. Hi. Oh, di ba mo na ang tatay? Agoy, dere. Ano eh? Suon sa akong mama. No, hello. Oh, hello. Suon sa mama ko ni. Mamukuko ako ilan. Kailan na sila ay. Ay, ko sa akong vlog ko. Ayan, kapatid ng mama ko, guys. Oh, yan, kapatid din ng mama ko. Hamsam. Hamsam ha. Handsome. Yeah, mga cousin. Saan ang hamsam yang? Handsome, uy. Apo. Apo. Oh, handsome. Oh, hubog. Oh. Tada! Ay, tada! Mag-reverse na ba? Reverse. Agoy di ay. Agoy di ay. Si Babay na kay. Bye-bye. Dapat kumangato Maya. Matok ka ba? Kabalik. Salamat kayo po. Tuig kabalik. Kasi ay next year mo. Next year. Bye-bye, baby. Kaming si Maya, section junior. Pili man magtingo, boy. Tay! Ano yung bata sa kang tatay mo? Salamat kayo ha. Talo to isa ni akong gamay, tay. Gamay mong gamay. Alay, gamay. Asa ulit na ka? Huli namin. Ipang kumusta mo? Nanay pili na ng birthday. Para siya? No. Oh, para plain kat. Corn. Corn kay. Because tummy is Tummy is what? Sweet. Sweet. Corn is sweet. aba